Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Pahibang no alang sa gustong mo abroad tungod kay adunay nagpailang pastor nga nasiko patol sa entrapment operation sa NBA 7 human ireklamo sa pagpangilad. Usa sa mga nabiktima ang suod nga pamilya sa gialagaran niyang simbahan. 150,000 pesos ang giingong gipangayo niya bugti sa pagpalarga sa gawas sa nasod. Aniya ang report. Nagtingkagol karon sa detention cell sa NBI 7 si Bernardo Albarracin Albarando alias Pastor Billy. 53 anyos tagalungsod sa Argao ug giingong pastor sa usa ka religious denomination. Nadakpan siya sa entrapment operation sa NBI ni adtong Hunyo 10 human nagpatabang ang mga biktima tungod sa dakong kwarta nga nakuha kanila sa suspect. 80,000 ngadto sa 160,000 pesos ang nakuha sa suspect sa matag biktima. Gi-verify na to sa Philippine Overseas Employment Agency. Nag-certify sila nga kaning si Bernardo Albarracin Albarando in his personal capacity is not licensed, authorized by the POA to recruit workers for overseas employment, meaning illegal. Upat sa mga nabiktima may patimaw sa NBI 7 ug misaysay sa ilang kasinatian. Nisalig lang sad ko. Tapos matod niya 25 years na daw siyang nagpalarga sa laing nasod, wala daw siya paltos. Tinudon kay kung ni kuan pa ta siya tong nireklamo mi siguro masettle pa mi atong time kay wala pa mi niabot diri. Nabot naman mi diri, naghasol naman Miss NBI. Langan man amo lang kawangon ng ilang tabang namo. Kini magtiayon nang huwam pagkwarta nga gihatag sa suspect. Abda na lang og 6 months, sige migbalik-balik sa ilahang pasalig niya is kanang kuan ra kuno kanang nag-lockdown kuno ang kuan ang didto sa Manila. Lakip sa iyahang nabiktima ang suod nga pamilya ug kauban pagyud sa simbahan. Upat ka miyembros pamilya ni Miko Mag-aso nakabayad og tag 150,000 pesos sa suspect tungod sa dakong pagsalig nga makalarga ngadto sa New Zealand. Apan mga pasalig ra di ay nga bakak. Salig hapon man niya kay kana gud ka pastor dayon kuan pod kanang iyang igsuon ako no didto nya sa kuan pa butbot man dai tanan. Gisukmata ni Miko ang suspect sulod sa detention cell. Nang loan din ikaw wala kay kaluoy na mo gyud. Ato bangon na lang kuno sa walay imik nga si Albarando ngadto sa korte kinsa igo lang nangayo og pasaylo. Nakahatag daw silang kwarta nimo tinuon ba? Wala. Ha? Wala. Sagad sa mga nabiktima nga binangup diri sa buhatan sa National Bureau of Investigation kadtong anaa sa vulnerable sector, kinsa nangutang o namrinda sila mga kabtangan aron lang maka-abroad. Nasuta sa NBI og sa mga biktima nga gigamit ang pangalan sa kumpanya sa pagpangilad. Sa pandemic, grabe kayong affected, di ba? Daghang nawagtag trabaho. Nya, daghan sad magpahimo sa aning okasyon na. Imbis tabangan ang atong mga kaigsuunan nga mangitag trabaho kay lisod kay panahon, birahan pa gyud. Gipasakaan og large-scale illegal recruitment og estafa si Albarando. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Mandawi si Mayor Jonas Cortez nang hinaot nga musabot ang IATF sa kauluhan sa protokol sa mga arriving passengers nga gipatuman din sa lalawigan sa Sugbo. Tukion pa usab sa syudad kung may assistance bang ihatag sa mga mandawihanon ng mga uliay. Ang report ni Nico Serino. Way mahimo apan mutuman na lang. Kini ang reaksyon ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa mando nga sundon gyud ang protocols sa mga arriving passengers. Kahinumduman, ang presidente mimando sa Sugbo nga mutuman sa International Arrival Protocol base sa IATF. Gipasabot sa mayor, maayo gyud unta ang tinguha sa executive order ni Governor Gwen Garcia labi na sa swab upon arrival kay makaabag kini sa overseas Filipino workers ug returning overseas Filipinos. What a choice but to follow kay mao man ni tingog sad sa atong presidente, no. So mao na, pero mas nindot unta, no, og gitagaag kahigayunan ang katong protocol nga gipatuman dinhi sa Sugbo. Kung assistance ang hisgutan sa mga manguliay nga mandawihanon, matud sa mayor, tukion pa kini nila sa mga opisyales. Gilauman nga kung tumanon ang IATF protocol nga 7th day swab, dako og magasto kay mo istar pa sa quarantine facility. Pasabot hinuon sa mayor, pabilin nga bukas ang North Bus Facility nga pwedeng istaran sa taga Mandawi nga manguliay gikan sa lain-laing nasod. Ang ato lang yun, makahatag tag-ayuda, paningkamutan na to, no? Pero as of now, di pa ko kuhan sa og unsang ayuda, og naamang gani, financial, how much. Samtang mipagawas kagahapon si Cortez og executive order sa pag-regulate sa entry sa mga gikan sa probinsya sa Bohol, Negros Oriental ug Occidental pasud sa syudad. Pinasubay sab kini sa order sa gobernador nga mag-require na og swab test result o antigen test. Ato sang i-strengthen through sa Coast Guard o sa atong mga police nga pag-monitor kay daghan biyang musakay lag pambot, and in fact we have pantalan nga ni Mandawi, no, dapit sa bridge nga na mga pambots nga mudunggo from Bohol. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Aron pag-abag sa dakbayan sa Dumaguete sa nagsakanining kaso sa COVID-19, ang Assistant Head sa Crisis Management Team sa Lapu-Lapu City ug duha ka personnel sa Office of the Civil Defense sa rehiyon mularga paingon sa Dumaguete City. Si Luan Merondina sa report. Migika na, paingon sa Dumaguete City sila si Andy Berame, Assistant Head sa Crisis Management Team sa Lapu-Lapu City, uban ang duha ka personnel sa Office of the Civil Defense. Plano sa grupo ang pagbansay sa mga personnel sa Emergency Operations Center sa Dumaguete City. Apan tungod sa nagsaka nga mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan, muabag lang una sila sa Crisis Management Team sa Dumaguete sa pagpangita og mga pamaagi aron mapugnan ang takod-takod sa COVID-19 sa dakbayan. Musumada na sa 2,853 ang active cases sa Negros Oriental, 514 ini sa Dumaguete City. Sa kinatibukan, moabot na sa 1,702 ang mga kaso sa Dumaguete City, 54 niini ang nakalas, 1,134 usab ang recoveries. Posible ang City of Dumaguete dito request sa OCD. So kita may na-experience na yun maayo na to pagka-manage ang atong COVID cases dire. So we're willing enough to share our experience. Giila ang Lapu-Lapu City Crisis Management Team nga labing maayo sa pagduma sa mga kaso tungod kay napamenos nila ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Magpabilin ang grupo ni Berame sa Dumaguete City sulod sa tulo ka adlaw. Ugmang adlaw, magsaulog si Berame sa iyang birthday apan isip COVID warrior. Isaulog niya kini pinaagi sa pag-abag sa mga taga Dumaguete City. Trabaho man ni nato or para sa bayan, no? Swab na midaan pagkaspado negative kaloy sa Ginoo. Ya kompleto naman ang atong vaccine pod. Sa pikas bahin, subling mo resume ang pagpamakuna sa COVID-19 sa Lapu-Lapu City karong Biyernes. Karong Biyernes, buksa na ang Hoops Dome alang sa Pfizer vaccination. Kinihuman naabot na karong adlaw ang mga diluent ug syringe. Samtang sa Lunes, buksa na usab ang City Auditorium alang gihapon sa Pfizer vaccination.
Sa alas 8 sa buntag sa Biyernes, buksan na kining Hoops Dome alang sa Pfizer vaccination. Gawas nga fully air-conditioned, free wifi pagyud alang sa mga vaccinees nga magpaabot sa ilahang turno. Maka-accommodate ang dapit og 300 ngadto sa 400 ka mga vaccinees. We just received now the diluent and the syringe. So if mo text pa mi og 1,000 kapin ka tao for tomorrow, basin og short notice na jud kaayo. So we decided yesterday nga i-move na lang gid siya para safe this coming Friday. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisda. Kay ting-ulan na mga binuhing mga hayop sa kabarangayan gipaubo sa subsob nga deworming ug vaccination. Ang report ni Femery Dumabo. Halos kada adlaw giduaw sa Talisay City Agriculture ang mga balay-balay nga nagbuhi og baboy, manok, kanding ug mga baka alang na sa vitamin supplementation ug treatment. Sa duha ka bulan halos nalibot na nila ang tibok 22 ka barangay. Gipasabot ni Bernie Quijano, City Agriculturist, nga gipaspasan gyud nila ilabi na karon nga ting-uwan. Regular program gid na mo kay karon padung naman sa ting-uwan, musud na ang daghang sakit. Mao na nagkuan mi nami vaccination, deworming ug vitamin supplementation sa small ug large animals. Samtang gawas sa mga binuhing manok, anano sa mga kanding ug baboy nga giandam nga gibutang karon sa garden sa Talisay City Hall compound aron mahatag sa mga Talisaynon nga gustong mamuhi. Ganihang buntag gihimo ang unang pag-harvest sa mga tilapia diya sa City Hall compound. 5 ka kilo ang nakuha nga ihatag sa 28 ka mga bata ug kababayen-an nga mga biktima sa pagpangabuso. Gipaylo na karon sila sa Talisay City Youth Home o Crisis Center. Sa nasabutan na namo, mambibet sula na i-serve DSWD para mahatag ni sa crisis center ug sa youth home para makaon lang sa mga bata dito. Matod ni Quijano nga himuon nila ang sinimana nga pag-harvest sa mga tilapia isip supply sa maong sentro. Uba ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Moabot na sa 8 ka mga barangay ang apektado sa pag-awas sa mananga bridge sa Dakbayan sa Talisay. Pipila ni mga apektadong barangay gipaubos sa state of calamity. Ano na report na si Femery Dumabok. Subay niini gipaybaw ni Filipa Solana, City Social Welfare Services Officer, nga moabot na sa 1,800 ka pamilya nga musumada sa 5,000 ka mga tao ang direktang apektado. Gawa sa relief packs, gitunan usab ang paghatag kanila og financial assistance. Naapay wala kabalik na sa Lawaan 3 National High School, mga 9 families. Pero majority na malik na good uban nang ipon sa ilang mga relatives. Maghimo na mig recommendation kay pagkakaron na further revalidation nga gihimo sa ato ang mga social workers sa lain nga barangays. Samtang nilusad usab ang kagamhanan og donation drive, ilabi na mga kitchen utensils, bottled water, hygiene kits ug uban pa. Pipila ka mga religious ug private groups nakapasiugdan na og feeding program. Sa barangay Dumlog, Kabatan-Una nagtinabangay pagluto alang sa biktima sa baha sa barangay. May mga mitabang usab nga gipaagi sa barangay. Ang na-distribute sa CSWD nga mga food packs niabot og 255 ka mga recipients niya. Kuwang pasad to. Wala pa nakapalista ang uban. Sa duha pa to ka sitio, ma'am, sitio Pagatpat ug sitio Paglaom. Nya karon nag-expect mi sa taga sitio Riverside nga muari kay magpalista pod. Samtang ipasusi ni Mayor Samsam Gulyas kung unsa kadaghan sa mga tawo nga nagpuyo na gyud diha sa riverbed. Subay kini sa grabing baha nga nasinati sa apektadong mga mulupyo nitong weekend. Nagsurya namin sa DRMO to account of all of this. Pero ang ako lang yung instructions nila is we have to move forward with other mechanisms na pwede na tumapaybaw sila na ay flash flood na may tabo. Nadeklarar na sa konseho sa Barangay Dumlog nga ubos na sa state of calamity ang apektadong dapit sa barangay. Samtang mapatawag og special session ang Barangay Lawaan 2 aron mapaubos sa state of calamity usab ang ilang barangay. Uba ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.
Mga kolorom nga tricycle nga nagbiyahan sa Mandaue City, gigukod o gipangdakop sa taga-team. Ubay-ubay na sila nga impound gumikan nining Kalapasan. Anong report ni Nico Serino. Gisugdan sa miaging simana ang subsub nga pagpanakop sa taga-Traffic Enforcement Agency of Mandaue kon team sa mga kolorom nga tricycles. Ubay-ubay kanila ang giingong nagbiyahian karon, ang uban wala o expired na ang ilang prangkisa. Ang uban wala sa special permit to operate o SPO nga requirement sa ilang pagbalik pasada sukad nagka-pandemya. Mahog kolorom kay wagi sila franchise nya unfair man sa kaistandan sa nilukat og franchise o SPO. Nya pareha sa ila o kita. Kagahapon, ang barangay Bakilid ug Kasuntingan ang giinspeksyon sa taga-team. Matud ni Humawas, moabot na sa 50 ka tricycle tanan ang ilang na impound. Impound gid siya kay kung wa kay franchise di man ka pwede mo padagan si mong sakyanan. Nya kung wa sa kay SPO na kay franchise impound gyapon kay wa ka mulukat og special permit to operate during sa pandemic nga time. Sa City Legal Office na abtanamo ang pipila ka mga tricycle owners ug operators nga nag-asikaso sa ilang papeles, labi na human sa sunod-sunod nga operasyon sa team. Si Ginang Brenda usa sa nag-asikaso kaganiha, human madakpi ug ma-impound ang ilang tricycle kagahapon. Giklaro niya duna sila'y SPO apan expired na karon ang ilang franchise. Bugat man apan paningkamutan kuno niya nga mabayran ang kapin 2,000 nga penalty, makuha lang ang ilang unit aron makapanginabuhian na. Sa epekto ani sa inyong panginabuhian kanina? Epekto kayo sir kay imbis na atatay gamay kay inutang pa biya ning motor sir. Nya sa man nga mo gaganta na lang gyud kay may lain sa panginabuhian. Impas na ni motor? Wala pa sir. Sunod tuig pa ni Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Hangtod June 26, gipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Borongan City sa Eastern Samar. Kini base sa gipagawas nga executive order ni Mayor Jose Ivan Dayan Agda. Nunot usab sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Eastern Visayas. Subay niini, dali usab kaayo ang paghatod ug ayudang makonsumo ngadto sa mga pamilya sa matag barangay. Giuna paghatag ang food packs ngadto sa mga residente nga nanginabuhi pinaagi sa inadlaw nga pamasahero nga mga apektado sa pag-usab sa quarantine status sa syudad. Isunod katong mga barangay sa downtown area nga maigo sa lockdown. Mas gihigpitan sa kapulisan sa syudad sa Borongan ang border checkpoint. Kini ilabi na ang musod o gawas agi sa barangay Bugas. Istriktong way pasudlon kung walay mapakitang saktong mga dokumento nga essential kini. Sa lalawigan sa Bohol, nahuli cam ang panagbangga sa motorsiklo sa laing motorsiklo sa may traffic light sa barangay Poblasyon sa Ubay, lalawigan sa Bohol. Makita na ning video ang mga sakyanan o kining motorsiklo. Daw giapas sa driver nga makalabang nga samtang green light pa ang signal apan kalit kining nabanggaan sa laing motorsiklo. Nahagbong sa gisakyang motorsiklo ang duha ka mga angkas nini, lakip na ang bata nga wa magsulobog helmet. Wara sa hinuoy naangol o nahilot pa usab sa dukahabig ang maong aksidente. Gawa sa subsob nga pagpanakop og ubang kalihukan sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa dakbayan sa Talisay, nagkadayang buhatan sa Talisay City Police Station gipanindot aduna pay libreng mainom alang sa mga kliyente. Ang report ni Fimarin Dumabok. Dinhi sa tugaran sa police station, diin magpaabot ang publiko alang sa ilang gitransact, ana ay gitagana nga tubig og pakape og tea. Ang libreng tanya gihangop sa mga kliyente kay dako na kining tabang. Ay pag-abot na mo diri na ay libreng kape, bisan sayo ay sayo minimata. Alas 4 sa kadlawon. Nya karon kay nawag ta nga mong duka. Maayo ra sila pag prepare na mo diri magmasod mi. Nya dayon kuan mi nila, timanon yun mi nila. Adunay musika nga pampakalma. Ang dekorasyon adunay tema nga pang nature o environment. Ana usay purifier, adunay libre nga tubig, tea, kape. Nung nga magtuo ka nga aniha ka sa sud sa usa ka spa. Apan ani aday kita sa usa sa mga buhatan sa Talisay City Police Station. Ang maong buhatan iya sa Finance and Operation Division.
Alang nila, makapawala sa stress ug pressure ang bag-ong ambience sa ilang buhatan. Very productive yun, ma'am. Then makakuan po siya, makaboost po sa atong moral ba nga. Nigling-ilingin na to, nindot kay ato ang kuan office. Sa panindutay sa mga buhatan sa Talisay City Police Station, nagkarinlaing tema ang ilang gimugna. Blue ang tema sa uban aron pagsimbolo sa peace and unity. Sama dinhi sa office sa PCR. Simple nga puti, samtang adunay ginagmay nga dendayan ang sa Drug Enforcement Unit ug Intelligence Office. Sa Investigation Office, aduna pay aquarium ug touch of nature gihapon. Pambata ug pambabayi gyud ang sa women's desk. Matod sa ilang hepe, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, gagawas nga mando sa Chief PNP ang pagbintinar sa limpyo nga buhatan alang sa ilang mga kliyente. Usa kini usab sa nakitang paagi aron mas epektibo ang ilang panerbisyo sa publiko. Sige gyapon dakop atong discipline zones, ang atong pagbutang sa mga pulis dito sa kadalanan. We also allot small portion of our attention in making sure that visiting clients in the police stations are accommodated well. Uba ni Jun Sulon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. 49 ka mga tao, sagad kanila mga construction workers ang ipangkuha sa extraction team sa Emergency Operations Center sa usa ka dapit sa Dakbayan sa Sugbo. Kini human magpositibo sa coronavirus disease kun COVID-19. Niadtong Lunes, ibutang sila karon sa usa ka isolation center. Sagad kanila mga close contacts o asymptomatic. Ipadayag ni Konsehal Joel Garganera ang Pangulo sa Emergency Operations Center nga dili angayan maalarma sa natala nga bag-ong mga kaso sanglit. Dali naman kining natagad apan padayon ang awhag sa city government sa mga trabahoan nga dili luagan ang health standards. Ang Department of Health sa rehiyon nagkatala og 74 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 kagahapong adlaw sa Cebu City. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Girekomendar sa Negros Oriental IATF sa mga LGU nga adunay taas nga kaso sa COVID-19 nga magpatuman og granular lockdown. Gawas sa Dumaguete City, gikonsiderar usab nga high risk ang mga lungsod sa Amlan, Sibulan, Bacong ug Valencia. Nakatuto karon ang Provincial IATF sa Dumaguete City gumikan sa kadaghang naigo sa COVID-19. Aduna kini mukabat sa 500 ka mga active cases. Maong gisugyot sa Provincial IATF sa Dumaguete City LGU nga ipa-lockdown ang napo ka mga barangay nga adunay labing taas nga kaso. Apan una nang gibarugan sa city government gadi na kinahanglan ipaubos sa granular lockdown ang maong mga barangay kay na-isolate na ang mga posibleng infected sa virus. Samtang 8 ang bag-ong namatay sa Negros Oriental gumikan sa komplikasyon sa COVID-19. 5 kanila pulos taga Dumaguete City ug ang 3 gikan sa mga lungsod sa Zamboanguita, Santa Catalina ug Sibulan. Sa labing uwahing tala sa DOH-7, 6,808 na ang nataptan sa sakit sa lalawigan. 3,134 niini active cases, 3,564 ang naayo ug 110 ang namatay. Ang Lapu-Lapu City mag-require na usab og negative results sa antigen test alang sa mga taga Bohol, Negros Oriental ug Negros Occidental nga mubot bisita sa Dakbayan. Karong adlaw katakdang muluwat og executive order si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan kabahin nini. Gipasabot sa mayor nga buot lang usab nini nga protehian ang Dakbayan labi kay nagpadayon ang pag-ubos sa mga kaso sa COVID-19 sa Lapu-Lapu City. Ang luwatang executive order sa mayor mutakdo usab sa executive order nga giduwatan nila ni Governor Gwen Garcia, Mandawi City Mayor Jonas Cortez ug ingon man diri sa Dakbakayan sa Sugbo. Nakuhaan og video sa mga otoridad ang bypass operation sa Joint Forces sa Kapulisan dito sa sitio Campo 4, Barangay Manipis, Dakbayan sa Talisay. Sa wa pa mahitabo ang enkwentro atol sa laing drugnet operation sa Tap-Tap sa Dakbayan sa Sugbo. Napatay ang 3 ka mga drug suspect kinsa nagkuhaan og 10 ka kilong shabu. Ano yung report?
Sa video makita ang dapit diin nagbinayluay sa kontrabando. Mabati ang transaksyon sa team sa mga subject sa bypass operation. Kani ba ni? Tawag ibalik. Sila terus tubangan. Bad. Oh. Kamu na ni Bad? Sige. Sige bad. Armas niyo, armas. May itom nga sakinan nga hinay nga may overtake og namidpid lang. Mitawag usab og balik ang pusher buyer dayon mipabanti og misunod usab ang sakinan sa mga suspect nga may parking sa unahan. Bantay. Dinhi nanaog ang pusher buyer nga dunay gidala ug duna usay usa ka laking nanaog sa sakinan. Gibuksan nini ang compartment diin nahimutang ang kontrabando ug nagbinayluay sila. Mitalikod, dayon lakaw ang pusher buyer ug nagpasumangil nga ningihi. Apan nakabantay ang lalaki sa auto. Kinsa miuna pagpusil sa pulis nga nagpakarong ingnon og pusher buyer. Okay, positive ang item ha. Positive. Ready ha. Ready. Armas! Batay! May na lang nga wa maigo ang pulis sa pagpusil sa suspect. Dinhi nahitabo ang ginukdanay hangtod nga nakasibat ang gisakyan sa masuspitsadong drugista. Sa drugnet operation sa Joint Forces sa Kapulisan sa rehiyon, giat nga ang itom nga sakinan sa tap-tap sa Trans Central Highway sa Cebu City. Gigong unang namusil ang sakay sa itom nga sakinan. Hinungdan nga mibounce ang kapulisan sa pagpabuto nga misangpot sa kamatayon sa tulo. Naglakip kini kang Libon Kier Bargayo nga may subject o kauban nga silang Christopher Lim alias Christopher Aparises. Nakuha silang posisyon ang napulo ka kilong shabu. Apil na nini ang 2 ka kilong nahaunang nasakmit nila dito sa Campo 4. Giulagway sila nga sakop sa big-time drug syndicate sa rehiyon. Samtang i-claim na sa pamilya ang lawas ni Aparise, samtang ang duha anaapas punerarya. Kaning duha, kani si Aparisi o si Boyet Rama, formerly na ni sila nga na-arrested na ni sila sa San Fernando Police Stations because of series of shooting incidents, and then they are also considered as gun for hire. And another information also given to us that mga membro din sila diha sa kulto, no? Nga doon na sila mga ituhuan nga agud-agud. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Dugang livelihood ug skills training alang sa mga mandawihanon giplano sa meeting kaganiha sa lain-laing mga departamento gituki ang plano alang sa indigent sector. Gitinguhang mamahimong beneficiaries ang mga nawad-an ug mga Pinoy-anan sama sa mga na-relocate ug nabalhin. Gusto ang syudad mohatag kanila og libreng training aron magamit usab kining panginabuhian kanila. Gikinahangling hinuon nga magparehistro daan sa mga buot maka-avail niini. Katunis lang namuyot taon sa katong mga relocated bitaw nga kuan. Murag nasunog sa una niya gi-relocate sa gobyerno o mostly na sila. Libre man gid sila. Ha? Libre man yung mga Oh, kini training libre. Dunay nga lang nga formworks, dunay katong masonry, dunay tile setting. Pitong ka mga durugista nasikop sa kapulisan sa Talisay City Police Station. Nasikop ang 7 sa barangay Kansuhong o biyasong human ang 3 ka mga drug surrenderers nagpositibo sa kinalit nga drug test. Sa investigasyon nasuta nga ang 7 mga mamaligaay og gidling drugas sa 2 ka barangay. Nasakmit ang 25,000 pesos nga balor sa shabu. Kini atong latest weather update Tuesday, June 15, 2021. So far sa atong latest satellite image, wala tay gi-monitor na low pressure area sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang habagat or southwest monsoon ang paday nakaapekto sa Luzon area. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro makasinati na panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, mayong adlaw.
Lain-laing kalihukan ang gilusad sa Mandaue City ning kasaulugan sa Pride Month alang sa LGBTQ+ community. Gani karong adlaw gikonsiderar nila nga Pride Day sa dakbayan sa Mandaue. Ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa gilusad nga Pride Bike activity. Gisalmutan sa mga empleyado sa Mandaue City Hall ang paglibot sa mga kadalanan sa syudad. Gisubay nila kadtong makalsada nga dunay na establishar nga bike lanes. Gipangunayan ang kalihukan ni City Treasurer Attorney Regal Oliva. Samtang karong adlaw, sayo pa lang subsub na ang preparasyon sa City Hall building. Gikan sa pag-adorno sa palibot ug pagbitay sa mga rainbow-colored flags nga nagsimbolo sa LGBTQ community. Nabisi sab ang mga organizers pagpreparar sa ilang community pantry. Ubay-ubay nga mga goods ang ilang giandam nga mao ilang giapod-apod mga beneficiaries sa kalihukan, mga indigent nga miyembro sa sektor gikan sa tanang 27 ka mga barangay. Ang gikonsidera nga Pride Day sa Mandaue City, gipahaom sab kini sa 6014 nga maoy zip code sa dakbayan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ngayong hapon sa tumag puso diya sa lalawigan sa Siquijor, Bohol, Negros Oriental, Samar, Leyte, ilabi na sa Hilongos sa Maasin City. Giwan o apil na ang atong mga international viewers. Amping mo kanunay mga kapuso. O mga kapuso, inyong makita kining mga episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init o nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apila na sa gawas sa nasod nga nagisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalosaro ug mayong hapon mga kapuso.